Morning, mga ngi-ngi. Lamig lang pwesto, oy. Morning, good morning. Nanalagay sungay aglaki na. Oh, yes. Nanalagay sungay. Magbajiwa. Watos aray, may merkado kasi palit mig pandesal. Morning guys! Kayong buntag! Tapos budik guys ta, isang pag-umpisto. Lili na ba? Budik! Sa may merkado ka rin dyan. Mingaw pag merkado. Mingaw pag merkado. O Alicia. May palit na rin guys. O panlisan. Uban ko. Ban ka? Sa imo Kim? Kaya mo slice bread? Slice bread kung kakimi guys. Slice bread ang kakimi-kimi girl. Kimi-kimi girl. Nahas kimi dari may dakang sa amin. No. Hala. Slice bread. Dahil ko ganun mo palit kids. Kaya init na dilahang ko. Milk. Sorry sa nikimig milk. Init. Init ka. Yun na. Init ka na. Hindi naman nakainit pa. Palit nagpandesal ag batang gamay. Kana guys. Ngi. O pasal na lakaw kay jamog pa. Tugnaw pa no. Na tagbo na gamang mga kaalagaan. Hanggang mo ulit ka oh. Ano sila mga bantay na guys. Para mabutangan tarig kuan alay kaya ron nagtusod. Puski buloy, sigamati, ang sigamatoy. Dapat ag si andaya daya. Tus no, grah di na mga sisabuhian nga matukar sada na maligsan. No, jang makadisgrasya, delikado. Kaanas kimig pandesal guys. Kung nagpandesal ag bajing gamay. Lami Kim? Nara guys ag pandesal. Pandesal in the morning. So pandesal mi karon. Tiwas sa medalis papagabrel og pang guys unod. Mantiwasan na reglugi kaya mahuman gihapon ganing abdan mas uwan. Akan na pawaran ni maunod. Kala. Wala na. Karon nga dadari pikas. Ha? Gana. Naway siguro na pa. Pareho. Pareho na hilaw. Lagi. Di akan nang nahihilaw pa lain. Lain og buhad. Guys malugi sa mi. Then guys nahuman na gazag lugi. Nahuman na sa ibuhad dito sa rami. May butang dana karon di makausik-usik. Oh, di na pod may sidling nga taong kana. Ano sa sidling. Tapi isa. Yeah. Ano ipang sidling. Hi guys! Ngayong buntag, mga pisa mi. Bago pa ming abot sa merkado. Kamek. Mo namang gilumsan na imong pandesal. Lumos na. Nanguhan sila mama ng ahoy. Yes, manalipo mi daring mga sangas-sangas kuan, akasya. Manalipo mi dari. Mga kahoy. Madala para may suglod kasian. Dari na hitapok guys ang mga kahoy. Ay may tapok diya. Ang mga bakit sa dari. Diba? Abangan na mas kuya kari mga kagingking na kaya manahipang mga ligo kapil. Kaya dahan makahoy dari dia. Kahoy. Daga si kuya. Ya guys.
Kuya. Kuya. Si mama. Nahoy ta, nabuo kay klase. Da kuya. Oh. Okay. Kuya. Oh. Kita ninyo? Nagkukas la lang kayo ilmot. Manggod sa ama. Dako manggod init. Kaginit, Mm. init kayo. Ilmuot. Dami muwan para di ilmuot. Pragapon ba no? Di ilmuot. Sabay ko na po inuot. Pag init, ilmuot. Ang init ah. Ilmuot kayo. Huwag mag-uwan. Sa init to guys. Wala guys. Isang mga kinahoy. Reza gitapok. Ato ra itapok na to yato. Tapag maragi pang pundok. Agan maiya na kagingking amo pud sang kuan guys tigumong kay kasag man sa musiga. Na. Kaya nga ni ba mga kagingking kasag ni kad musiga. Kani mo angay ipailaom. Karon madagdag dia dari. Katong tigumon kay sayang. Nga ladza ra nin sa mga kuan ra ni dubduban ra pud na masupet ang kahudson. Yes no. Ang mga dagkada ni kay mo may gitigom nila suyo. So amo ring mga gugagmay. Ngani may nga ni ba oh. Sayang majud pud. Yes no. Ano guys. Ang ilang lugi na. Masol naman mo abot ng mga 2 kilo. Pa. Masol man 2 ka kilo tag 80 piso sila kinkin si Kuya Gail. Hapit naman ay ma-harvest agad ang mais pa. Pa, masol naman makapagaling talaga sa. Masol naman makapagaling talaga sa. Ha? Saan? Sungit mo kulang lagi. Ha? Sungit mo. Balinsungag mag imong kuanya kahoy. Nga to ta sa aya to ipang-arrange ba? Kaya rong ini begha di mag kalisod-lisod. Tara pa imo re. Batay mga boys. Karon na tayo daghang sugnod. Kay mag-asal taog baki. Papagabril sa kuno yung puli. Sa kong ipulihan sa lipo. Kaya mga ate gumon pati nga ni kagmay. Sayang magkasag man gani musiga guys kani nga ni kagingking lamin ay pailaom ba. Pailaom sa kahoy. Mo na sa lamin idungalig kani nga ni na. Magagmatoy kay kasag nakas musiga ng kagingking. Wala akong batay mga laki. Karon daghan tag sugnod. Ay guys, daghan na mga sugnod to pa dito, mga tinapok. Ha? Klase na lagi hapit mo na magsigitag pangahoy. Klase na hapit. Guys no. Tapos na daghan pag salipo unon. Mado naman ni kada buntag kalingawan. May dahon na. Angay ni sinsuhon. Pwede na siguro sinsuhon pa dir. No. Ang mga boys. Bati boys. Ha? Ta, ato pa tong laban to imong kamay labanan. Ada mo man na bato dam. Nanami kahoy guys. Oh, di ba? Ano to? Pag may tiyaga, may kahoy. Yes. Pag may tiyaga, may kahoy. Mama, awa ko ma. Hani man niya ag? Kabaw? Hari. Mu siga ba nang naitipo pa? Ano mo siga ng tipo? Di ko mo siga. Tara. Mansa na pa namin magtiwas sa sang hapon. Hiyon. Tapay batang ng sunod-sunod. Baji. Dagan na rin ba? Ano sa ibag-bag guys, nga na ba? Kaya maugag dali. Mana sa ikuan na maugag dali. Ano may kahoy guys, tiya. Salamat ka Lord. Ano may mga kahoy. Mana niya bagong pwesto ni Budikes de dari. Masarap kay deu-deu na sa bay. Dali ra lang tawon ni kagabi. Patan ra naman datos pantaw. Andiyan dahil sa bagong pwesto na pa isang swimming pool. Isang swimming pool na.
Gana sa kanay swimming pool. Harap may santuanan pa. Oh. Guys, mahaw. Mahaw. Kalamay sa mga sardines. Mata mahaw. Kaya maglaba merong tiwas pa pag-abril at ito simbujugan. Guys, mga antag, mani. Napamay mong mani gabi eh. Anta, lamig kimi. Yummy kayo. Dapat guys. Lami ka jog mani. Lami ag mani guys. Lami. Hatad terus BP pa. Tentang hoto. Kung di man ipalalam sa kuwan siguro. Mais ano. Pwede ipalalam sa mais. Mani. Apil po ko mga haog sunod. Maka-harvest ta. Yung unod, yan igato na katong gamay ra, no? Basta ngagi. Pulot lang manugoan. Pulot lang manatag dungag, no? Yaman, may manila likod sa una, guys. Kita, ito kahamtong video. Dahil. Kano sila guys, hybrid ni nga mani. Lamay po tong native nga mani. Sabi tong gagmay rin siya. Kung nagka man siya. Alam yung ampal. Pagkakim-kim ka ilang upakan daan na. Naisaw daan na. Sila na. Ditsuan, nagkaon dahil. Ditsuan ang kaon ba? Mapakpak ang kaon na largo. Okay din. Ang mga kuyas kaya, ilang mapakpak gabi eh. Gabi yan, may kumbating kinaon. Mani. Mani. Ano lang. Magtinula meron og manok guys diyan. Pero karing katanga mo ring isalin para puduin sang hapon. Kung nagitadtad ng papagabril katanga para magtinulahan kari adubuhon na namo sang hapon. Kuha sa ko ang mga isagol kapajas. Kuha sa ko dari da fresh kapayas. Para mga isagol datos amang kuan. Tinula. Karang gamay akarwa. Sa mangita pagkuog tangad sa makuha kog tangad guys. Nagtarok ka na puro na sa kamukti kanila. Kog tangad. Tangad tayo dyan. Maksudnya guys kay anli tangad. Anli tangad. Dari kas probinsya mo po guys, anli tangad. Basta kugihan ka magtanong-tanong og mga tangad. Basta kugihan mananong mao na anli tangad. Okay. Na magkamunggay. Tara nga karos ha. Si zaman ko na magkaros. Kamunggay. Diri nga panatlo. Talaga ready na gahang tinula tara sa bowl. Papajas o kamunggay. Bisa na ko panatlo. Kain na ang gusto kaya lang. May bisa-bisa na dis. Parang lamig atong tinula guys. Ano na nagkuhan guys. Bida nga natang lutuin. Chicken. Hindi ba kansit ng benta? Hindi kansit. Magkakristik. Tara guys, luto na itong tinula. Ito na mi. Ito na mga ka-personal. Kami dahil guys, sabaw. Uy, kalami isang tinola. Guys, mga anta, luto na gamang tinola nga chicken. Dapoy, ubod hinatad ni Mader. Ang kalami kazo. Luto guys. Kimi dali na.
Ito guys. Ito, puta guys. Ito. Ito tayo dyan guys. Tagmalito pa. Ito guys. Kita nga kung sa lilas. Ito tayo. Ito. Dali na Ken. Bukas na kuya. Ito lawas. Muot manggod eh. Ang init. Muot. Lawi day. Day ba lamig day? Ha? Gahi pa agkuan? Faktura? Nakapayas ba? Ano nga lamia guys. Para lamia kamang sila tinula. Tinulang chicken. Dahil nawahi kaan dia. Kuya kintot. Eh, dagang sabaw. Sabaw. Malako ka. Gusto niya ko. Busog na? Oh, busog na si Kimi-Kimi guys, ah. Kangkin. Na. Very good. Ibo. Uy. Huwag kan sa tatan magsagibo. Tagay ko. Natagay ko. Isang libo. Magsagibo. Isang libo. Magsagibo. Sabot ka sa magsagibo. Isa na. Maguna ta. Ah! Sagibo ta tuon sa atong garden. Kangkin. Suka. Ano sa bakin na? Ang kuya kin guys. Tapi ubod ya. Akto yung ubod guys, insa panihapon. Ubod nga kon ba? Tinunuan. Kawadyan. Ubod sa butong. Ubod sa butong. Ano yan? Tum no. Mama. Liga. Ano man yan? Nagkikog Ano man? Ilaga. Nagkikog. Ha? Nagkikog. Ilagang naghikag. Ano pa naluudan na ilaga ah. Ay, artist na ilaga ah, naghikag man. Kaluoy ba pod? Kisa man drawing. Papa. Na, tuwag laay. Si Papa may promote na.